diha ng sa kanating karnero, gigahin alang sa Pasko, ug diha nga ang mana ihatag ngadto sa mga Hudiyo sa karaan. O Jesus, maayong magbabantay ug matuod nga pan, kaluy kami. Alimahi kami ug panalipin, itugod nga mga kaplag kami kalipay, diha sa yuta sa mga Hudiyo. Nasayod ka sa tanang mga utang, makahimo ka pagbuhat sa tanan, pakanaw kami diha sa yuta. Himuha kami na imong ginamit dito sa langit, kaubang manununod ni ug agyan nga mga lumuluyo dito sa langit. Amen. Hallelujah. Himayaon ikaw, O Ginoo.